and Drama presents Handumanan sa ka awit. Ano pa daw siyang kaagi ka doon? No kining usa ka babae nga taga Lagtang, Talisay City, Cebu. Ang ato matatampo nagdasingan nga Cherry. Lugan, nagkikis sa babae nga niya kasi mo motor. Puya mo eh. Kailangan akong amiga. Di ko mo too. Oh. Nabo kay amiga nga hugot tayo ginaksali mo. Ha? Lugan, lagi. Ang Wex! Oh, Suman, okay na? Imong ex. O niya imong gipangkas imong motor. Ako rin itong nagian, good. Yan sakay mo kayo. Muto ako rin ipangkas. Pero ka bala ka, sir. Huwag may gibuhat ka na utan. Yutig mo sakay ako. Ayuha lang yun, Chard. Gawa ka magbinuang na ako. Kaya kung ako ganun mahibaw ay ganun binuang ka sa itong relasyon, buwagan tagyod ka. Oh, maayo kini ang konsiya nga yang ex yang angkas. O, day. Pero ambot, day, uy. Huwag ko ganais gibuhat ni Richard. Ha? Nga naman, day. Unsaon naman lang kung magkasinabot sila balik. Kinaarabay ingon, ana. Oh, hinoon sad. Kuyaw gid kaayo na. Mong ako galing panid aning tawhana. Ambi ang imong cellphone. Ha? Ano man? Basta ambi lang. Nakoy tanawon. Ang tanaw mo ka? Nga naman dili pwede. Uyab mo ko nimo. Ambi. Puya eh. Oh. Oh. Di naman lagi na ma-open. Nag-ilis di kag password? Oh. Kaya sige gamit sa kumanghod eh. Maong gilisan. Gilisan ang password. I-open. Oh. Tara. So kayo tanaw diha. Buot mo ka. Oh. Dahil ni chat mo, ha? Kisam na. Dili mabasa. Kagibali-bali ang pangan. Nagkingkoy ang profile. Mojuti na ko loves, ha? Hapita lang ko unya. Love you. Kinsa ni? Ambot lang. Wa ka mahibaw kinsa ni? Wala lagi. Ayaw na kakubuha nga, Chard B. Ansa man, si Kim ni? O nagbalik mo, ha? Tugani ko. Ayaw ko bakaki. I'm sorry, Chair. Sa ato pa, nagbalik yun mo. O, Chair. O, sorry kayo. Ako mauna. O sa pamito lang ayan. Buwag na ta. Chair. Basi magtuo ka nga muhila ko. Chard, lahi ko. Kung wa ni gusto na ako ang lalaki, dili ko mamugos. Biya na. O gayon nagipakita na ko. Kay buwag na ta. Chair. Unsa man? Okay ra ka? Okay raman ko, day. Ayaw ko gig na nga. Wa ka sakit sa nahitabo ninyo ni Richard. Oh, sakit man, day. Kay, pila na sabi may katuig ni Richard. Pero, dili ka makakita na ako, day, nga mohilak. Mo gina akong ganahan ni mo, day. Kay ligon kaayo ka. Ako pa.
Unya, unsa man? Kaya na nimo mo atubang sa laing yugto sa imong kinabuhi? Kuya, huwag ang pagkasulti, ha? Ano mga tiguang, ana. Yugto sa laing kinabuhi, gyud. Uday! Kay kung andam na ka, na ako ipalaila nimo nga akong friend sa high school. Mao ba? Unsa man? Okay ka nga ipalaila ti kaniya? Day, mao ni akong giingon nimo nga akong friend, si Junjun. Part, si Cherry. Hi, Chair. Hala, kagwapo niya. Huy, Day! Dawata ko nun ang kamuti, Junjun. Hello, John. John? Niyam lagi ka sa amo. Kasi may nagtultol ni mo din, Ang akong heart. Pag-sure, uy. Bitaw, Chair. Nanguntan ako si mong amiga kun sa inyohang bahay. May gani kay wak basa agda. Dali. Dayon diri. Nga day nga nasaag ba ka din sa amo, John? Naibaw ng tingali ka sa tuyo sa usa ka lalaki nga sa babae, Chair. Oh. Sa tinuod lang, Chair. Sukad nga nagkailata. Magsige na lang kaghasol sa kumununa. Oh. Og nahibaw akong nagugma na ni. I love you, Chair. John. May chance ka kunin mo. Ang tinuod, John. Gaan man kayo kung buot ni mo. Oh, sa ato ba uyab na ta? John. Ako na kang gisugot. Salamat, Chair. Basta ayaw lang bigay kong binuang niya. Ayaw ko pasakit, Chair. Ako nang isaan ni mo. Mayo hinuon, kinakasinabot na mo ni Junjun. Day. Ako dala siya gisugot kay nakita pa sa nako nga tinuda na yung tinguha diri nako. Basig mo na imong forever, Day. Maayo lang unta, Day. Jun, nganong iimo mo kong kita din Di na ta bata, Chair. O di na sa ka-inusinti ni butanga. Jun. Kaya ka ka. Di ka na ako pasagtan. Chair. Jun. Hala, kuya, wag mo mabdos ka, Daysa. Kaya may naitabo naman di ka ninyo. Naingon man noon siya dahil nga dili ko niya pasagdan. Kung mamabdos git ko niya dili siya manubag. Bahala siya. Basta katawhan kong akong gisabak. Bahala gway ilhong amahan. Day, Cherry. Hala, uwa naman ko regla. Kulbaan ko inida. Magpalit ko pregnancy test, B. Ha? Mabus ka? John. Nagpalit ko pregnancy test. O positive. Unsay plano ni mo ron? Mahimo ka na kong unungan. Pero di ka na kung mahimong pakasan siya. Time para good. Unsa ka na pagkasulti, ha? Minyo ko, Cherry. Unsa? Nguna.
Kasado ko sa una na kong katipon. Pero nagbuwag na mi. Kay waman mi makasinabot. O niya, saan man ni Ron, ha? Di ba ningon mo ko nimo nga di ka pasagnan? Mahal ti ka, Cherry. Og di ko gustong mawakan ako. Labi na karon nga may umaabot na anak. Junjun. Magtipon na lang ta. Bahala na di ta kasal. Kay gusto na ko nga mataw ang bata nga may ilhong amahan. Junjun. Di raman kay itaray na ingon ani, Cher. Ay kabala ka. Di ko mawat ni mo. Kay love kay ka. Junjun. Kung minsan ang takbo ng buhay mo, pagdurusan ito'y walang hanggan. May mga tao lang yun nga way swertes kinabuhi, ug usan ako ni Ana. Pero bisan pa man og dili mi mahimong makasal ni Junjun, iya kong giunungan. Sa pagkakaroon, may duha na mi kaanak ug nagpabiling lig-on ang among relasyon. Dinhin na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN.